bago pagani nga nahimong full-fledged mayor si Cebu City Mayor Raymond Garcia apan giuwan na siya og mga kaso ngadto sa ombudsman. Nining baguhay lang daghan kayo og kaso nga gi-file si Attorney Colin Russell batok ni Mayor Raymond Garcia og ni CCPO Director Colonel Antonieto Cañete. Kasong arbitrary detention, physical injury, grave threats, grave coercion, malicious mischief o child abuse ang gipasakang kaso ni Attorney Colin Russell batok ni Mayor Raymond Garcia, Colonel Antonieto Cañete, Colonel Antonieto Cañete og ni Major Lindbert Yanggo ang hepe sa Waterfront Police Station mga kabombo. Sa pangutana nga na may child abuse nga kaso tungod kay ang ATM card, ang credit card kuno ni Attorney Colin gikuha man niya atong pagdakop niya. Unya wala siya kwarta magamit para pag palit og konsumo sa iyang pamilya. Napa siya mga minor kuno nga gipambuhi. Kaya naman siya mga anak nga mga minor pa. So mo na nga apil nga kaso child abuse mga kabombo. Ang maong kaso nag-ugat niya atong November 8 sa hapon nga diin gidakop sa mga pulis si Attorney Colin Russell sod mismo sa mayor's office sa kalapasan sa usurpation of authority. Tungod kay si Attorney Colin nagpaila. Nagpaila gyapon siya nga maoy city administrator og namirma og dokumento nga nagmando sa CSU nga siya maoy city administrator hinungdan nga gidakop kini sa mga pulis mga kabombo. Tungod sa paglugnot-lugnot ni Attorney Colin Russell kay di siya magpadakop, di siya magpaposas, hinungdan nga nasakitan ang abogado tungod kay nahugot pagtaod ang posas sa mga pulis mga kabombo. Lain sad tong kaso nga grave misconduct o usurpation of authority nga gipasaka batok ni Raymond Garcia sa nakalabayng semana dito sa ombudsman. Unya nining baguhay usab doon na po lain nga kaso kining wala nagpaila nga ni-file pod og kaso ni Cebu City Mayor Raymond Garcia, kaso nga nepotism dito sa ombudsman. Bisag unsa na lang nga kaso ang ipasaka batok sa mayor apan ang pangutana kung makadulot ba. Si bisan kinsa adunay katungod nga mo file og kaso. Naay katungod nga mokiha apan naa nila ang burden of proof. Ilang ipakita ang mga ebidensya aron magpabatuod sa ilang kaso. Kay kung dili sila makapakita og mga bugat nga mga ebidensya, mamahimong madismiss ra gyapon dayon ang ilang mga kaso. Na may uban nga mga way lingaw, mo file og kaso bisag taphaw, way igong basihanan, way klaro nga kaso, apan mo file lang yun kag kaso aron sa paghasol-hasol sa ilang gikiha o harassment kini sa habig usab sa gikiha mga kabombo. Paghasol-hasol lang ba? Pero nakabantay ko ubos sa Marcos administration. Paspas na kayo ang mga kaso sa ombudsman. Dili sama sa una nga dugay kayo. Dugay kayo motuyok ang ligid sa hustisya. Nga diin nangabaklag na ang mga kaso sa ombudsman. Apan karon dali ra kayo manggawas ang mga desisyon sa ombudsman. Gani daghanang mga government officials anang nga suspenso tungod sa ilang mga kaso nga giatubang karon sa ombudsman mga kabombo. Murag mauni ang legacy sa Marcos administration nga paspas kayo ang mga kaso diha sa ombudsman mga kabombo. Pila ka mga presidente ang nangagi unya ang kaso sa ombudsman abtan og siyam-siyam dugay kayo nangamatay na lang ang ipangkiha, nangamatay na lang ang nikiha. Dugay kayo muirog ang kaso sa ombudsman apan karon paspas na kayo. Sa Duterte administration, war on drugs, patay man to sa mga drug personalities. Apan sa Marcos administration, ang kini ang legacy ni Bongbong Marcos, ang kini pag-ugkat sa mga nangapinding, nangabaklag ng mga kaso diha sa buhatan sa ombudsman mga kabombo.